This program is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom. Aniya kita karon sa atong segment ang Good Morning Pastor. Ato makauban karon ang maabtikon dasig Assistant Church Pastor sa Spoke Garden Church, Pastor Francis Breeze. Good morning, Pastor. Francis. Good morning. Good morning. Oh, Thank you may for joining buntag. us. Sa diha nga kung muadto ta sa usa ka lugar nga ibutang nato layo kay niya lasang magian nato ana nga lasang bukid niya Yes. ang dalan dili ta sure kung unsa niya atong agian. Duha day padulngan, safety ug sipyat. Oh, yes. Kung ako man galing mo ana lugar, manginalan jud ko og kanang tawo nga suito ana lugar. Mo giya kana ako padlong ato. O Sa akong ang destinasyon. nakasiguro ka nga ang imong kuyog Kabalo kanang kabalo unya kanang secure ka sa imong pagpadulong dito nga kining tawhana dili jud ko biyaan magkinaunsa. Oh, balag lisod mo na gianan dra pero nasayod ka ba nga mo gining saktong dalan? Yes, nini karon nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong hisgutan karon kauban kang Pastor Breeze. Francis, yes. Si Kristo ang dalan sa kinabuhi. Ang dalan sa kinabuhi. Now, pastor, sa diyang si Ginoong Hesus no giniani sa kalibutan. Unsa man to yang deklarasyon nga iyang gihimo kabahin sa iyang kinabuhi? Yes. Sa diha nga si Ginoong Hesus mianhi dinhi sa kalibutan, ang iyag yung deklarasyon nga dili lang kita magkagool. Dili kita magkagool. Dili kita magkagool. Tungod kay Musalig lang kita sa iyaha. Sumala pa sa Juan 14. nganong mosalig man ta kang Ginoong Hesus. Tungod kay naa kaniya ang kinabuhi. Kinabuhi. Yes. Unsa may kondisyon sa katawhan ato nga panahona? Unsa Yes, pastor. Nganong kinahanglan man nga moani si Ginoong Hesus? Unsa man ay kondisyon atong mga katawan sa ato sa unang panahon? Gikinahanglan gyud nga moani si Ginoong Hesus tungod kay ang kondisyon sa mga tao sa unang panahon, sa dihang nakasala sila, nabulag sila. Nabugto ang ilang relasyon diha sa Ginoo. Wow. Nakasala sila, nabugto ilang relasyon sa Ginoo. Nabugto ang ilang Nganong mabalaka man ang Ginoo nang mabugto, pastor, ang ilang relasyon? Unsa man ay bayad sa sala? Tungod kay kung mahitabo na siya nga dili mo anhi ang Ginoo, unya nakabalo siya nga ang iyang mga binuhat nakasala. Ang iyag yun nga makita nga ang iyang mga katawhan nga espesyal yang gihimo. Ang bayad niini mao gyud ang kamatayon. So, kung dili ta connected sa Ginoo, pastor, nakasala ta atong panahon na, sigurado nga Sigurado mamatay ta. Sa ato pa Sigurado pastor, sa ato pa pastor ang guide sa tao sa iyang pagkinabuhi sugod pa sa una naa na gyud si Kristo naguban. Naa na. Sugod pa sa una? Sugod pa sa una na bisan pa man sa wala pa siya nakikauban dinhi, Yes. nakita na daan sa Dios Sa ang kahimtang sa sa ato tao. pa kung ang tao naa sa pagpakasala, nagkuyog pa ba ang Ginoo ani o wala na? Wala na. Dili gyud makiguban ang Ginoo sa katawo nga makasasala. Atong Diri ra panahon na. siya, diri ra Atong siya panahon sa na. diri ra siya sa kanang nagsunod sa iyahang Oh, diha ra gyud siya nagsunod sa iyaha Atong panahon na. atong panahon na. Kay bisan ang ilang pag-ampo dili dunggon sa Ginoo kung kini mga tawo nga nadawtan. So, na-mention yung pastor nga kamatayon, no? Ang Oo, resulta kamatayon. sa imong pagpalayo sa Ginoo. So, ang opposite, ana, kung makigduol ka sa Ginoo, makikonnect ka sa Ginoo, of course, kinabuhi ng walay Oh, katapusan. of course, kinabuhi ng walay katapusan. Now, mao ba na ang gasa sa Ginoo? Katong iyang gihatag sa mga katawhan nga mo salig kaniya? Ang gasa sa Ginoo kung imong tanawon diha sa Juan 3 Aha. no nga ginaingon diha nga si Ginoong Hesus mo'y nahimong gasa nganhi sa mga katawhan. Nga tungod sa dakong gugma sa Ginoo sa tibuok kalibutan, gipadala niya ang iyang bugtong anak. Kinsa may angayang mugawat aning mga gasa? Ang gasa. Ang angayan nga mudawat nini kita nga mga katawhan. Tungod kay kitang tanan nakabsan man sa himaya sa Buot Ginoo. pa pasawat, pastor. Tungod kay sa una man to. Karon, karon, nadawat naman ako ang Oo. gasa. Tungod niini sa dihang nadawat nato ang gasa, mato pa sa Ginoo nga kita usab makasalig nga to kaniya, makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa diha nga nagpakamatay si Jesus dito sa Kalbaryo sa cross. Unsa may purpose niya nganong katuyuan. nagpakamatay man siya? Katuyuan. Tungod kay kita kuyog taniya na adto batas pagpakasala o matarong na ta nganong nagpakamatay man gid siya? Ang purpose gyud ni Ginisus ngano nga siya nagpakamatay to sa krus sa Kalbaryo. Aron kita mapasig uli ngadto sa amahan. Oh. Ma-reconcile ta. Ma-reconcile, ngadto sa yes. amahan.
Sa ato pa na hibulag na ta dito sa pagkamatarong na sa pagpakasala mao na nga gusto niya nga makita sa mga katawhan nga siya nagpalansang dito sa cross. Oo. Aron nga makiimbis nga kita unta angay nga ilansang pero tungod sa akong gugma siya ang nagpalansang para kanato. Pagkanindot. Gumika na siya sa iyang gugma sa Tungod mga sa iyang katawhan. gugma kanato. Pud nindot da nga kung mao lang ini nga sa pagsugod nato nga kung magkuyog ta kauban si Jesus nakasiguro kita nga luwas ta. Luwas ta. Safety ta, dili safety. Oh, pastor, mao na duha, safety og sipyat. Pero kung kuyog Pastor. nato si Jesus, safety ta. Yes. Og dili, Sipyat kita. Sipyat kita. Kamatayan. Pastor Oh. Francis. Okay. Now, ang na-mention kanina, no, nga namatay si Jesus tungod sa ato. Successful ba siya? Successful ba itong iyang kamatayon? Ang akong pangunta na, successful ba ito? Kay naa, O kung successful to iyang kamatayon, natuman ba ang plano? Ang sunod nga pangunta na, naabay makapahimong kawang atong kamatayon ng Ginoong Jesus? Naa. Makapahimong kawang? Mahimo lamang kining successful kung ang tao nga iyang gipakamatyan mutuo nga siya nagpakamatay para kaniya. Apan kung dili ka mutuo, mahimo kining kawang. yes na magoy mga tao ron pastor nga naghisgot nga nagtuo mi sa Ginoo. Unsaon pag determine sa usa ka tawo nga nagtuo Yes. sila sa Ginoo. Kay daghan mo ingon, ako nagtuo ko sa Ginoo. Madetermine lang nimo ang usa ka tawo nga siya nagtuo sa Ginoo kung siya mismo nagtuman sa kasuguan sa Dios. Wow. di ay? Importante gud ang pagsunod sa kamatuasa kasuguan sa Ginoo. Last nga pangunta na, Pastor. Unsay ang ayang buhaton sa usa ka tao para mahimo siyang takos or para maangkon siya sa atong Ginoo nga siya anak sa Dios. Sama sa akong kahimtang sa unang panahon. Nagtuo ko nga ako insakto na ni atong panahon na. Apan sa diha nga gibasa nako ang kasulatan ug nituo ko sa iya nga kasuguan. Gidawat nako sa iyang pagtulunan ug nagpabautismo ko. Kay akong ginahuna nga diha lamang sa bautismo ang kunon ka sa Dios nga iyang anak. So you're saying, Pastor, nga mo tumantas sa kasuguan. Yes. Mao ginang na. Importante gyud kayo. Importante na siya. Kay ang mutuo ug magpabautismo maluwas Magpabautismo ang mga dili maluwas. mutuo hukman sa silot. Wow. O ang imong i-mention kayo na, kamatayon. Kamatayon. Mao na siya. So sa ato pa sa para sa atong mga televiewers maklaro nila. Kung ako mulakaw ko sa matag adlaw nako nga paglakaw o moadto ko sa mga destinasyon. Kung naa si Kristo sa kuha, makasiguro ba kung luwason ko niya kung madisgrasya or unsa? Tinuod na siya. Wow. Mamatay Walay ang imong ka lawas. hadlukan. Apan ang imong kalag maluwas. Pagkanindot. Mato pa sa Ginoo ayaw kahadluke mo patay sa imong lawas. Yes. Pagkanindot mga kapaglaw. Pastor Brace, thank you kayo. Pastor Francis, thank you. Thank you Welcome, kayo. Wala welcome. kitay panahon. So natay caller karon. Okay, ato siya. Hello, may buntag. Tsada Ay, ka karon hello! ba? Pang general ang look ba? Good Ay, buntag. morning. Oh, good morning, ma'am. Hello, good morning. Are you ready to answer the question? Hello, company. O, taga, kisay ngalan, ma'am? Rico Yamba sa Konsolasyon. Lalaki. Oh, sir na. Sir, sir, okay. Sir, andam na ka mo tubag sa pangutana? andam na imong tubag. Unsay imong tubag sa atong pangutana? Isaat. Oh, si Isaac. Isaac. Sige, Well, ato tanaw na to, tanawon, sakto ba si imong Isaac tubag? pa. Sakto ba, Pastor Francis? Yes. Isaac. Okay, si Isaac. Congratulations. Leo will Congrats. talk to you about how to claim your prize. And now for our second Bible trivia, si Pastor Francis ang atong pabasahon. Here we go. Iting lipaya. Pastor Francis, here's the question. Mo kay atong sunod nga Bible trivia. The parable of the 10 virgins is mentioned only in one gospel. Is it in Matthew or Luke? Huh? All right. Is it in Matthew or in Luke? Now, Pastor, I'm sure na kay kinahanglang i-greet, no? Pagkabigas sa Ako. kinabuhi atong mga bata. Ako Silingan. i-greet ang akong tibuok pamilya karon nga nagalantaw. Ilabi na sa mga kaigsunan diya sa Kalaanan, labi na kang Mampini Kabanag, ug bisan pa man sa tibuok panimalay sa Panis family na ni Eugene, ug niadtong Alfici family nga naa sa Forest View subdivision. Ako usab nga gipanimbaya sa Kabuntagon si Sir Ares Canonigo nga naa sa Mantikaw. Og bisan pa man ang mga kaigsunan ako diya sa Naawan Church na karon nagatigom og ang Spusi Garden Coral. Wow. Okay. All right, Pastor Francis, sabi ni mo,
Giatangan ang imong ikaduhang pangutana kay naa na dayon tay caller. So atong Okay. entertainon. Hello. Good morning. Hello, good morning, sir. Oh, it's a ma'am this Hey. time. Ma'am, good morning. Are you ready to answer the question now? Yes, Okay, So, unsay imong tubag, ma'am? Is it in Matthew or is it in Luke? look, Luke daw ang iyahang tubag. Duha ra man, no? Duhara. Okay, so let's try if your answer is correct. Let's find out. The answer, please. The answer? Tama o... Sakto ba ang answer sa pangutana? Dili. Dili mo yan. Sayop daw ang answer. Dahil sigurado, Okay, na kayo ma'am. to kay duha ra may Duha pilihan. ra magid. Ma'am, daghang salamat sa imong pagtawag. Naptay line caller niya, pwede pa mo mutawag. Oh, Okay na, wala go. na. Anyway, mga kapaglaom, mga atong mga kabataan, ato nang ipaatubang, i-plaster, atubangan sa atong mga television sets. So, kay karon ang ilang mga paboritong memory verses, atong igaha pahatag kanila. Here we go for our kids station.